Ngayon, piyesta ron sa usa ka Santo Papa, si Pio X. Siya, namatay ni siya pagsugod gyud sa unang gubat, the World War I. Niya, dili kayo dugay ang iyang pagproklamar nga Santos kay pagka 1954 giproklamar siya nga sa Santos. Tungod kay nakita sa katawhan, nakita sa simbahan ang iyang talagsaon nga pagpakasantos. Ingon man ang iyang spirito diha sa pagkakabus. Doon na ni siya nahimo pod nga mga liturgical reform sama pananglitan nga kaniadto ang mga first communicants hamtong na gyud kaayo. Muna usa siya mga liturgical reform nga ang pagdawat sa una nga first communion ari na sa mga pagkabay bata-bata na gyud, age of reason, no? Sa ato atong gitan-aw usually dinhi sa ato mag-edad na og 12 and above, no? 12 years old. Kay mo na ng panahon na nga hunahunaan, no? Gitan-aw nga age of reason na kanang mga bata. So after first communion nila, so man na nga makadawat dapat sila sa kanang sakramento sa confirmation. Usa niya siya. Siya gyud ang nahimong reforma niini. About the age kung pila o kanusa, depende na sa tagsa-tagsa ka mga territory sa mga lugar. Kaya naamay uban nga sayo kay sila ma-mature, na sa iban nga mga nasod nga dugay kayo ma-mature mga tao. No, kanang age of reason. So mani nga siyasad muni ang naningkamot gyud sa gitawag na to og pagsakpakgang niya nang gitawag modernism, no? Modernism nga dili na kay sila motuo niya nang panahon sa mga pagtulunan diha sa simbahan. Ngayon karon do na sa modernism na pod, no? So ultimo mismo ang pagtulunan sa simbahan o ang pagtulunan gustong Ginoong Dios wagtang na. I mean disregard na gyud, no? Like for example kanang gitawag og pro-choice, no? Pro-choice kada bang mga babae kunuhay mingon ako ning lawas, ako ang mahukom nini kana sa ka mamabdos og dili ba. Pero that is against sa atong gitawag na to og against sa abortion baya, no? So against kana siya sa pagtulunan sa simbahan. Gitawag na og neo-modernism na sa gitawag new era. So kanya tong unang panahon si Pope Pius X mo ni ang nagaingon siya naningkamot gyud nga pagpakgang nining modernism na. Mamanisa siya ang usa sa mga ingon ta nagpuyo gayud sa kinabuhi diha sa balaang kasulatan. Karon tinuod siya si Kristo nang hisguman kabahin ining gitawag humility. Now, what is humility? Sa akong gibasa karon, ang humility kay diba man ta nga kun unsa man gani ang atbang nining humility is pride, the root of all evil. So ang ingon siya, what is humility? Mo importante. Labing dako kanino kinala mahimo nga inyong slugon, ipaubos ang magpataas, sa iyong kagaling ang magpaubos ipataas. What is humility? Ang humility di man nakaingon mo tan-aw ka sa imong kagalingon nga ubos sa uban. Nga mo tan-aw ka sa imong kagalingon nga mura og kanang ubos kayo ka, no? Poor opinion of yourselves. Dili man mo ang humility. What is humility? Pagtan-aw kung kinsa ka, the truth in kinsa ka, and ang pagtan-aw niya na ang imong trabaho, ang imong binuhatan pod subay sa imong pagtan-aw kung kinsa ka, self-understanding. O self-understanding kinsa man ka sa mata sa atong Ginoong Dios. So that is humility. Mutan-aw ka dili lamang sa imong mga weaknesses, sa imong kahuyang, ingon mo ang imong strength. Pero ang gitan-aw tong Ginoong Dios,
In the eyes of God man, kita mo tan-aw kung kinsa ta, and that is humility, mao nga kita gitan-aw sa Dios nga pulos gyud kita makasala o kita tanan nagkinahanglan gyud panabang, nagkinahanglan gyud og mga papasaylo, nagkinahanglan gyud sa dugang nga pagtabang ning atong pagkinabuhi na, no? So dili kay ingon ta nga makaya ra nato nga pandi ay naa ang Ginoo, and that is the reality and that is the truth nga kita nagkinahanglan pagyud panabang nga di makaya nato, no? Kung gang magpuyo ka diana, that is true humility.